When one door of happiness closes, another opens. But often we look so long at the closed door that we do not see the one which has been opened for us. This time we'll take it slow. Quotes to live by from your friendly hometown radio, Radyo Natin FM. This time we'll take it slow. Take it slow, slow. This time we'll take it slow. Take it slow. Oh, this time we'll take it slow. Number 1 daw sila. Sinong number 2? Wala! Woohoo! Kami na lang! Radyo Natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, isa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Pilit na tinutularan pero hindi mapantayan. Pagdating sa balita, impormasyon, serbisyo publiko at entertainment, tayo pa rin ang pinakikinggan. Sa mahigit 20 taon ng ating pagsasama, kami nagpapasalamat sa pagiging numero 1 sa inyong mga puso. Maraming salamat po. Bringing us together, keeping you in touch. Radyo Natin. Usa ka ba nga anaa sa kagul-anan ug kalisdanan? I'm tired of all the villain, tired of all the killing, tired of the men who make the laws and break them anytime they please. I'm tired of all the big lies. Usa ka programa sa radyo nga maghisgot nga adunay usa nga makaluwas kanato. Walay lain kundili si Ginoong Hesukristo. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Lucas Kapitulo 19, versikulo 10. We will offer our tribute of praise. Tungod niini namugna ang tulumanon. Life Saving Station. Kauban sila Brother Jeffrey Espinazo o Sister Lyken Quinones. Matag Domingo sa alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon dinhi sa Radyo Natin FM. Life Saving Station. In the sweet by and by. Tired of the men who make the laws and break them anytime they please. I'm tired of all the big lies. Where are all the good guys? Sometimes I swear I feel the way that Noah did when the Lord commanded, build an ark. Praise the Lord. Maayong hapon kanatong tanan, mga kaigsuunan o sa tanang nakatune in na usab dinhi sa Radyo Natin 103.9 FM. Kini ang life-saving station. We help rescue the perishing. Among mga suking tigpaminaw,
padayon nga inyong madunggan dinhi sa kahanginan ang maong programa aron isibya ug ipaambit kaninyo ang dakong gugma sa Dios nga among libre nga nadawat mga kaigsuonan ug buot namo unta samtang dili pa ang pagbalik sa Dios mga kaigsuon. Wala pa ni balik si Kristo. Ngang matag usaon ta kanato makaangkon sa gugma ug sa kaluwasan nga gihatag andam nga gihatag og libre alang kanatong tanan mga kaigsuonan. Ania kami wala nagapahitaas sa among mga kaugalingon ni sa among pundok o relihiyon kundi ipahitaas ang usa ka buhi matuod ug gamhanan nga Dios nga walay lain kundi si Ginoong Hesukristo. Salamat sa usa na usab ka higayon nga gihatag aron kita makapanulti dinhi sa kahanginan mga kaigsuonan. Salamat sa inyong mapadayonon nga pagsuporta pinaagi sa inyong mga pagpaminaw, mga paglantaw ug pagtuki usab sa inyong mga Biblia mga kaigsuonan. Kay kita nasayod nga ingon sa Biblia ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. So salamat. So among pangumustahon ang among mga kaigsuonan gikan sa dapit sa Angeles, Pampanga, sa Manila, sa mga nagatrabaho diha nga dapit. Uban din sa Visayas, sa Cebu, sa Biliran, sa Leyte area nga to sa Mindanao o sa mga kaigsuonan nga ato sa mga langyaw nga mga dapit nagapangita og much greener pasture for them siguro. So maayong hapon kaninyong tanan ug uban ni kami ninyo sa usa ka gutlo nga pagtuon sa mga pulong sa Dios ug salamat usab sa atong mga kaigsuonan ug mga tigpaminaw dinhi sa dapit sa Naval sa maabot sa maong signal sa radyo natin mga kaigsuonan sa wala tay live karon sa Facebook. Pero hopefully ma-upload na to ni. Yes. Isag dili siya live. So wala ta basin ang atong mga tigpaminaw nangita ka nato. Wala ta kay nagka-problema sa signal sa internet. So maayong hapon kaninyo uban ni kami ninyo sa usa ka higayon, usa ka gutlo nga pagtuon sa mga pulong sa Dios aron ang tawo sa Dios mamahingpit alang sa tanang maayong buhat. Amen. Daghang kay salamat Sister Lyken og salamat sa usa ka pribilehiyo nga gihatag sa Dios na padayon pa ta nga nakahimo sa pagsibya sa mga pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan og usa ka dako kayo nga panalangin gikan sa Dios kay pinaagi sa mga pagampo og sa inyong hang mga hinigugma nga paghatag usab sa mga financial nga bahin. Salamat kayo mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa pagsuporta sa maong buluhaton og naglaom kita nga ang mga pulong sa Dios sama sa giingon sa Biblia ato lamang kining isangyaw. Yes. O wala man sa ato ang gahom sa pagkabig. Yes. Wala kanato ang gahom sa pagdani. Amen. Unless ang usa ka tawo danihon sa balaang espiritu. Sumala sa giingon sa Biblia. So ang amo mga kaigsunan nga padayon lang maipaabot nga na kaninyo ang mga pulong sa Dios kay ang pagtuo nagasugod sa pagpaminaw o sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. So dili mo baton o dili makabaton og pagtuo nga sa katao kung wala say madunggan nga mga pulong sa Dios. So nining mao kini usa sa mga purpose namo ngano nga padayon nga ginasibya namo ang mga pulong sa Dios din sa kahanginan aron ang tagsa-tagsa nga adunay tinguha nga makabaton og pagtuo. Makapaminaw mga kaigsunan. Mag 5 years na dito sig balik ba? 5 years na? 2020. Amo ba? Dugay-dugay na din mga kaigsunan. Kung napatoy batang gamay, 5 anyos na gid siya. 5 anyos na siya. Salamat sa Dios. Pero wala man to nako. Wala man ako naisip Pastor Lyken. Ingan na dahil kadugay na, no? Wala na to sad na tuhog nga ingan na dahil kadugay. Tungod kay ngano ang atong tuyo lang nga maipaabot ang pulong sa Ginoo ngadto sa tanan. Kini nagapadayon pinaagi sa tawo. Yes, salamat sa Dios, salamat sa inyong mga tabang, mga kaigsunan. Kung sa atong pagsugod ato wala ta ato nag-expect nga moabot ta og 5 years. Yes. Wala ta mag-expect mga kaigsunan. Salamat kayo og magapadayon pa kini hangtod sa adlaw nga gitagal sa Dios kanus atan niya tagan sa atong mga pagpanginahanglan no aron sa pagbayad sa maong estasyon mga kaigsunan. Og nagtuko nga kung kini kabubuton sa Dios dili gayud niya undangon ang pagsupply sa mga pagpanginahanglan mga kaigsunan. Busa mo lamang kini ang padayon namo nga ipaabot sa tanan tigpaminaw ang tanan nga inyong madunggan mahimo ayo ninyo pagpalabya sa inyong mga dalunggan nga walay muragwa lang mga kaigsunan. So matag panahon
Kung kana kamo nga naa karon nga nagasubaybay sa mong programa, palihog samtang naminaw mo, ablisad mo sa inyong Biblia. Sabayan nyo kami. Sabay sa pag-abli sa Biblia mga kaigsunan, aron nga inyog yung masabtan og maayo kay ang gusto sa Dios nga ang iyang mga tawo ug ang mga tawo nga nagatuo kaniya magtubo sa pagkaila kaniya mga kaigsunan. Kay di gani nato mailhan ang atong gialagaran, di gani nato mailhan ang Dios nga atong giingon nga atong giila mga kaigsunan. Lisod nga makapadayon kita sa pagbarog diha sa pagtuo sa maong Dios nga atong giila mga kaigsunan. So magtubo kita ug saon sa nga paagi sa pagtubo, pinaagi sa pagtuon kanunay sa mga pulong sa Dios. Sama sa giingon ni Pablo kang Timoteo, ugihi ang pagbasa. Yes. Mga kaigsunan, kugihi ang pagbasa. Give attendance To reading, to doctrine, and to exhortation, mga kaigsunan. So, sa pagpanudlo, o sa pagmaymay, o sa pagbasa, mga kaigsunan, kay pinaagi sa pagbasa, makakaangkon kita og dugang nga kaalam og kay balo gikan sa Dios. So salamat sa Dios nining taknaa sumala sa gingon ni Sister Lyken, dili na lang namo usa-usahon ang tanan nga atong tigpaminaw, basta ang tanan nga naminaw karon, no, ang tanan nga naminaw karon among gipasalamatan nga anaa kamo nagabantay o nagaandam sa inyong pauras o sa inyong panahon aron sa pagpaminaw sa maong programa mga kaigsunan. So nining taknaa Sister Lyken, pagaisgutan nato ang usa ka event nga commonly gihimo karon sa kalibutan. Karong adlaw. Karong adlaw. Dili man tanan tibuok kalibutan kay dili man tanan Kristiyanos. Yes. Pero dinhi sa Pilipinas, kadaghanan sa mga Pilipino gyud nagbantay sa gitawag nila nga unsa? Easter Sunday, mga kaigsunan. Adlaw daw sa banhaw ni Kristo. So atong pagaisgutan kining pagkabanhaw ni Kristo. Unsa bagayoy kalabutan ni ini nganhi sa atong kinabuhi nga Kristohanon? Unsay purpose ni ini? Unsay gamit ni ini? Unsay dala ni ini? Ngari ka nato, angay batang magsilibrar ni ini? Angay ba naton nga kinahanglan na handumon kini? Amen. Sa tanang panahon nga matag tuig maghimo ka og mga buluhaton sa pagpahinomdom nga nabanhaw si Kristo karong adlaw. Ayan. So, mao ni atong pagaisgutan mga kaigsuonan. Atong basahon ang kapitulo 28 sa Mateo, versikulo 1. Sige, pakibasa ko sa Bisaya, Sister Lyken. Ug sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay, sa nagbanag pa ang nahaunang adlaw sa simana, si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Ug tan-awa miabot ang usa ka dakong linog kay dihay manulunda sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit. Ug miabot ug iyang giligid ang bato ug milingkod siya niini. Ang iyang dagway sama sa kilat ug ang iyang sapot maputi maputi sama sa niebe. Ug tungod sa kalisang nila kaniya, ang mga bantay nangurog ug nahimong daw mga patay. Apan ang manulunda miingon sa mga babayi, ayaw kamo kalisang kay nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. Umari kamo, tan-awan ninyo ang dapit nga iyang nahitumutangan. Ayon. So, ang pangutana, nabanhaw ba gayon si Kristo? Gayud. Yes. Amen. Sumala sa nahisulat. Atong pagaisgutan ang pagkabanhaw ni Kristo. Kung angay ba alang sa mga nag-alagad kaniya nga magsilibrar sa iyang pagkabanhaw. Nga sama sa ginabuhat sa kadaghanan karon. Nga ganihang buntag. Sa oras sa kadlawon, naanay mga bata nga gibitay-bitay. Naanay mga bata nga tawag aning gi-reenact as anghel ba na siya or unsa? Wa ko ka ug unsa bagito siya basta kay ay bata nga gihigtan nag-isa-isa. Giulog ingana. So ato karong pagaisgutan kini nga mga
buluhaton. Angayan pa ba ni siya buhaton sa mga Kristohanon nga tinuod nag-alagad sa Dios? So, mo ni mga kaigsunan atong andamon ang atong mga kaugalingon. Magampo kita alang sa pagsugod. Dalaygon ka Ginoong Hesus sa walay katapusan. Salamat amahan nga ikaw nga among gialagaran wala gayoy pagkabalhin, walay pagkausab, ug dili gayon mawala ang imong gahom. Gikan pa kaniadto karon ug sa umulabot nga mga adlaw. Salamat sa pribilehiyo nga gihatag mo karon nga amo na usab maipaabot ang imong mga pulong nga gusto nimong ipaabot ngadto sa tanan. Amo lamang pagampo Ginoong Hesus sa lukobi kami sa imong gahom. Ang imong ang mga pulong nga among pagahisgutan Ginoo magagikan kanimo ug mugula kining adunay gahom ngadto sa tanan nga nagapaminaw ug magdalag kabag-uhan sa kinabuhi sa matag usa. Salamat sa buhi mo nga ngalan Ginoong Kristo among isalig ang tanan. Amen and amen. So Sister Lyken, pagahisgutan nato karon. Kay mabanhaw gani ingon ganing pagkabanhaw gikan as kamatay. Yes. Okay. Kapila ba mamatay si Kristo? Kausa. Kausa. Sumala sa giingon sa Biblia. Amen. No, kausa ra siya og kapila siya mabanhaw? Kausa-usab. Kausa-usab siya. Now, mali ba nga atong isipon or handumon nga nabanhaw si Kristo? Handumon, isipon, hunahon-nahon? Dili siya mali. Okay, dili siya mali. Okay, dili siya mali. Ang ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba nga atong i-reenact or sa tawag na in other term ato pang sublion? Sublion. O sublion pa nato nga ang pagkabanhaw ni Kristo? Dili. Ha? Sublion nato matag tuig. Sundog-sundogon nato nga si Kristo na banhaw. Nga na, no? Sige. Kay kini before ang pagkabanhaw kuno sa mga ginabuhat karon namatay isa ang Ginoo. Oo. Pero atong tan-awon no, gikan sa unsang adlaw to siya? Gikan nagsugod ang Lunes ba nagsugod? Yes. Oo. Holy Week. Katapos nagsugod ang penitensya sa katawhan Huwebes. Okay, Huwebes. Nga nakita sa Facebook, nakita sa mga gipang post sa mga kalsada nga nagpinitensya or nag-reenact sa kananaang pagsakit kang Kristo, gipapasan nila og cross, nya gibunal-bunalan nila, nga na gani usa nga gibunalan sa likod niya, sakitan siguro to siya, talik lingi o niya, nakita mo niya, gisumbag ang... Ay, oo. Nakita ko. Oo, gisumbag. Ibaos siya, ibaos. Oo. O niya, napon tuyo sa gisakyan ang iyang cross. Gisakyan ang iyang cross. Gibuhian ang cross. Patiran niyang nagsakay. Oo. Kaya nagpabugat man. Oo. Ingon ang mga comment nga, imbis ko nung ato ning gibuhat aron maibana na nga atong sala, nadugnan ako na rin. Okay. Nakasala na ang ingana manggod mga kaigsunan, no? Ang ingana nga mga practices. Wag yun na isugo sa Biblia. Wag yun na isugo ni Kristo, bisan ni Kristo mismo. Ngaon sa maghimo mo, magsundog mo sa akong gibuhat bahin sa pagsakit kaniya paingon ngadto sa Golgota or sa gitawag nga Kalbaryo, mga kaigsunan. Kundili, ang giingon ni Kristo nga iyang ipahandom sa ato ang pagkaon o ang pag-inom sa pagkaon sa tinapay nga walay libadura o pag-inom sa bino nga nagsimbolo sa iyang dugo. Mao kini ang giingon ni Kristo. In other words, katong noon kayo nga Last Supper, ingon nila. Or sa ato pangumulga, no? Pangumulga. Okay. Kini mga kaigsunan, maura ni ang gibilin ni Kristo nga nag-ingon siya, "This do in remembrance of me." Pakibasa. Sa Corinthians 11:25. Sa maong paagi usab tapos sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nagingon, "Kining kupa mao ang bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako." Okay. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo sa paghandom kanako. So mga kaigsunan, ang ipahandom ni Kristo
ang pinaagi sa pagbuhat sa maong buluhaton, diha ta makahandom sa iyang unsa kasakit. Diha kita makahandom sa mga pag-antos niya. Dili nato handomon sa ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, pinaagi sa pagsundog sa pagbunal-bunal, pagpasan-pasan og cross, pagpalansang sa cross, mga kaigsunan. Diha sa pagkaon. Yes. Kundiin ang giingon ni Ginoong Kristo diha sa pag-commemorate. Pag-commemorate sa unsa? Sa pagkaon sa tinapay nga walay libadura ug sa pag-inom sa bino nga nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Og mga kaigsunan, bisan gani sa paghandom niini, pagbuhat niini dili basta-basta. Kay dili tanan kinanglan mo kaon, dili tanan mo inom. Aduna siya restriction. Doon na siya restriction, mga kaigsunan. Kay kanang imong pagpangumulga nga pag-ingon nga lawas ni Kristo or kini tinapay kini lawas ni Kristo, kini ang dugo ni Kristo, tanan nga Kristiyanos mo dali ra dayon og inom nga inom or kaon para netong dili mo inom sa bino, mo kaon lang tinapay. Mga kaigsunan, dili na siya basta-basta. Amen. For clarification, dili pwede nga pag-ingon nga kini ang lawas, kaon ka, kini ang bino nga nagsimbolo so inom ka, dili. Atong basahon. Mao ngano ingon ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, daghan ang nangasakit og nangamatay kaninyo. Kay ngano ning kaon kamog ning inom nga walay pagsusi sa inyong mga kaugalingon. Kay kini nga paghandom sagrado ni kayo. Sagrado ni siya, mga kaigsunan, dili ni siya duwa-duwa. Dili ni siya ingon nga kananaang muraog reenactment lang. Dili. May naa ni siya lalom kaayo nga kahulugan. Atong basahon, Sister Raiken, sa 1 Korinto. Ingon dere, busa, bisan kinsa 11:27. Bisan kinsa nga magkakaon sa tinapay ug magainom sa kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos, makasala batok sa lawas. Kayawon ka, makasala siya batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Apan ipasusi sa matagos sa katawo ang iyang kaugalingon. Ug unya pakan siya sa tinapay ug paim na siya sa kupa. Kay bisan kinsa nga magakaon ug magainom sa walay pagpakaila sa lawas sa Ginoo, nagakaon ug nagainom siya sa hukom sa silot alang sa iyang kaugalingon. See? Mao ka na ang hinungdan ngano nga daghan kaninyo ang maluya. Ug mga masakiton, ug ang uban nangamatay. Ayan. Apan kung tinuod kita nga nakasusi sa atong kaugalingon, kita dili na pagahukman. Hinuon sa diha nga mahukman kita sa Ginoo, kini maulamay pagpanton kanato aron dili kita pagahukman sa silot kauban sa kalibutan. See? Sister Laiken, ug sa mga kauban namo nga niya karon sa estasyon, kini nga pagsaulo o kini nga pag-commemorate or paghandom sa kamatayon ni Kristo, maura ni siya ang pamaagi, ang pagkaon o pag-inom sa tinapay o sa bino nga nagsimbolo sa lawas ni Kristo o sa dugo ni Kristo. Pero, apan, adunay restriction, adunay pagpahinumdum. Dili ka pwede mo inom o mukaon nga wala ka makasusi sa imong kaugalingon. Kay ngano, sa matag kaon ni mog matag inom ni ana nga wala ka magsusi sa imong kaugalingon ug wala ka makasabot unsa ang kahulugan niini. Nakasala ka, mga kaigsunan. O imbes nga moingon ka, mangumulga kita aron mobawas og sala, dili nadugangan kay noon sa imong sala kung nagkalawat ka nga wa ka makasusi sa imong kaugalingon. Og ang paghandom sa kamatayon ni Kristo sa maong paagi lang. Wa nay lain. Wa mag-ingon nga pagpasan-pasan og cross unya latiguha ang imong likod imong lawas o unsa diha. Tanawa mga kaigsunan na, that is a form of blasphemy. When we say blasphemy, pag unsa na sa ato, bugal-bugal, panamas-tamas mga kaigsunan. Tanawa, ang mga nagpasan-pasan sa cross, ang mga gilatigo-latigo. Tanawa, unsa may ilang mga reaksyon. Nangasuko. Nya, si Kristo sa dihang gilatigo, sa ingon sa Isaiah 53,
Wala gani mo bukas iyang baba sama sa usa ka nating karniro nga dalhon na ngadto sa ihawanan or sa arutanan. Wa siya mo buka bisan gani sa paglingi sa mga naglagatigo sa iya, wa gani bisag pagsiplat og Did not retaliate. Oo, wala mga kaigsunan. Pero karon tanawa, kadaghanan sa mga nag-reenact, nagkopya-kopya sa mga buluhaton, napungot mga kaigsunan, which is wrong mga kaigsunan. Dili kana Dios nun nga pamaagi, dili kana iya sa Dios nga mga practices nga natong nakita karon mga kaigsunan. Kay ang tinuod, wa nagyoy lain pa nga makahimo sa gihimo ni Kristo. Yes. Kay siya ra ang halad. Siya ra ang halad mga kaigsunan. Pasiguli ka na to ngadto sa Dios. Wa nay lain tawo, wa nay lain nga personal or personalidad nga makaingon nga makahimo sa gihimo ni Jesucristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan mga kaigsunan. Even the very well-known na religious leader in the world like sa tawagan ning Buddha. Wala si Buddha mga kaigsunan. Mahatma Gandhi, si Taoism, si Confucius. Ayan, si Confucius. These persons died. Oh, si Muhammad pa mga kaigsunan. Oh, si Krishna, si Vishnu, oh, si kinsa pa diya. All of these personalities died, but they did not rise from the grave, mga kaigsunan. Pero kini nga mga gipanganlan nato, nangamatay ni sila pero wala maksama sa kamatayon nga giagian ni Kristo. Wala makahimo sa samang kamatayon nga giagian ni Kristo. Kay ngano ang kamatayon ni Kristo di gyud I don't know kung may naay makaingon nato ako sama ni adto nga kalisod sa iyang giagian mga kaigsunan. Wala gyud. Kay siya ra gyud ang takos ni adto nga bubuhat. Pero karon kadaghanan sa mga tao karon kunuhay nagbuhat ni adto kay aron nakig-usa sakit. Kung baga di feel parang I feel what he feels. Yes. Like that. Oo. Simpatiya. I feel you. I feel you. Ito, I feel you, Lord. Sanglit maghimo ko og subad pod ko pasan pod ko cross nya latigo-latigohon pod ingana mga kaigsunan. Please alang sa tanan nga karon nakadungog, ayaw na intaw na ninyong buhata pa mintras napay panahon. Hinulsuli ninyo ang inyong gibuhat kay kana nga mga butang naghimo mo og pagbugal-bugal sa manluluwas. Naghimo mo og pagbugal-bugal kang Ginoong Jesucristo mga kaigsunan. Karon, ang pangutana, si Kristo namatay? Yes. Exactly. Ikadang pangutana, si Kristo nabanhaw? Yes, mga kaigsunan. Amen. Pero kana nga panghitabo kang Kristo, kinahanglan ba nga atong sundog-sundogon? Kinahanglan ba nga atong drama-dramahon? Wala, mga kaigsunan, wala magingon ng Biblia. Dili na nato kinahanglan drama-dramahon. Kay dili gusto ni Ginoong Hesus nga drama-dramahon ang iyang yes, gihimo. kay ingon pagani siya kung pwede unta, dili na lang. Yes. Siya, kung mahimo, isaylo kining kopa. Isaylo kining kopa. Kay nga no nakakita o nakasabot yun siya nga Nya karon bisag kinsa lang ang sundog. Karon sundog-sundogon nimo nga samantala ning ingon na siya sa katapusan, it is finished. Amen. Tapos na. Tapos na mga kaigsunan. Gihimo na niyang tanan. Dili na nato masundog, dili na nato mabuhat ang iyang nabuhat mga kaigsunan. Busa niining mga panahon na karon, panahon nga pagpainomdom ka nato nga dapat atong ibutang sa atong unahon atong kasing-kasing nga ang pag-commemorate, ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, dili ni ana nga mga buluhaton, kundili ang pagkinabuhi nga uyon sa gusto ni Ginoong Jesucristo. That is how we can commemorate, how we can feel. Diya nato appreciate. Diya nato ma-appreciate ang kalisod nga giagian ni Kristo
ang kamatayon nga giagian ni Kristo alang sa kaluwasan ug kapasayloan sa atong mga sala, diha malipay si Ginoong Hesus kun kita nga nagtuo kaniya, nagkinabuhi diha sa kinabuhi nga subay sa iyang kabubuton. Kay it only means nga wala na sayang. Yes. Ang iyang sakripisyo alang kanat. Unsa man ang pagsakripisyo ni Kristo para luwason kita. Kuhaon kita gikan sa kangit-ngit, kuhaon kita gikan sa mga buhat nga dili maayo, lukaton kita gikan sa sala. Pero ang lisod mga kaigsunan, nagpadayon ra man gyapon. Unya ang ana sa tong una nga malipay si Kristo kung sundugon nato. Igsuon dili mag-uol masubo ang Dios ni ana nga atong ginabuhat. Yes. Mag-uol ang Dios ni ana mga kaigsunan. Dili na mao ang purpose. Dili mao ang purpose. Dili. Sanglit alang pod ni adtong uban nga pasundog-sundog ni ana kung mahimo sa waya badlunga pod ninyo kanang inyong mga kaubanan. Kaya may mga relihiyon nga say tawagan ni nagpaluyo ni ana. Oo, nag-initiate ni ana. Palihog, ayaw yung tao ninyo bugal-bugali ang Ginoo nga inyong gituuhan. Ayaw yung tao ninyo pag himui og nahimong katawanan ba? So, kato lagi gipatiran na lang niya. Nahimong katawanan? Nahimong napay babayi nga nagpa lansang? Di ba siya magpalansang, nagbitay ra siya dito sa cross, nagpa-picture. Diba? So dili mayo mga kaigsunan. Pero ako dili man ko maapektuhan ni ana kay ngano mga kaigsunan unas tanan kana nga cross nga inyong gipasan di man na maong cross nga gipasan ni Kristo. O kana nga mga tao nga gibunal-bunalan di man pud na mao si Kristo. Di ko ana maapektuhan. Pero kamo nga nagtuo nga si Kristo gyud na, kamo nga nagtuo nga mao gyud ang cross ni Kristo, luoy kayo mo. Kay kana siya dili gid na mao. So kung kana dili mao, ayaw mo pagsundog og dili mao mga kaigsunan. Sayang. Sakit lang. Sayang ang inyong pagtuo, sayop nga pagtuo, sayop nga pagbuhat sa pagtuo nga may naa kamo. Andam ang inyong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug sa pagsusi sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios nagdala kanato og mga pamaagi sa pagpagula gikan sa mali nga mga pagtulunan, gikan sa mali nga mga practices, gikan sa mga practices nga wala itudlo sa Biblia. Amen. No? So karong adlaw nagtuo ang tanan halos nga karon nabanhaw si Kristo. Nabanhaw ba o ning kayab na? Ning nabanhaw. Nabanhaw. Easter pa, waray pa. Kan 40 days pa siguro. 40 days pa man. Diba? Sa Acts. So, dili nato mga kaigsunan himuon nga ingana nga atong pag-appreciate sa gihimo ni Kristo. Karon kami dili mi again sa pagkabanhaw. Kay tinuod nga nabanhaw si Kristo. Gani, kung atong susiyon ang Biblia, mas dako ang kahimuan sa atong pagtuo kay nabanhaw si Kristo. Pero unsa bagayod ang purpose sa iyang pagkabanhaw? Unsa bagayod ang tuyo sa iyang pagkabanhaw? Unsay dala nganhi kanato sa iyang pagkabanhaw mga kaigsuonan? So, karon adunay mga tao nga nagtuo nga sa Kristo nabanhaw ilang gid pamaagi sa reenactment na pod. Naghimo na po silang drama-drama mga kaigsunan nga nabanhaw si Kristo. What do you think? Ang sa may nasa inyong una-una mahituod nini nga butang? Para sa imo ha? Adunay reenactment? Oo. Sa pagkabanhaw ni Kristo? Para lang kanako, no? The same siguro nga intensity sa katong mga nag-reenact sa pagsakit kang Kristo. Because kasi kausa lang kasi siya namatay o kausa lang usab siya nabanhaw. And kanang mga reenactment, it does not serve the purpose sa gibuhat ni Kristo. Yes, dili. Wa gyud. Sa iyang pagkamatay, ang atong pag-reenact, makaapekto ba na ngadto sa iyang gibuhat na nga namatay siya dito sa cross? Wala na. Wala. It does not serve the purpose. Yeah. Aduna kasi siya
purpose. Yes. Before pa niya gibuhat ang pagkabanhaw, ang pagkamatay, aduna na siya purpose daan. Yes. So ang atong ginabuhat, it does not add to the purpose of God or of Yes. Christ ngano nga iya tong gibuhat nga buluhaton. So para ka na So ang pangutana, unsa may purpose Yes, nimo ang- nga nagbuhat ka ni mao ana? gani. So ang question nato dire is ang intention. Yes. What is the intention? Basin kasi nga na-instill sa ato hunahuna nga pag ato ning buhaton is mapasaylot sa atong mga sala. Nya malipay ang Ginoo. Malipay ang Ginoo kasi Kay- nakaambit ta sa iyang kasakit. Oh. Pero ang Biblia kasi is naghisgot siya sa unsa nga pamaagi dapat nato handumon. Yes. Ug unsa ni nga pamaagi gusto nga handumon sa iyang mga katawan, makita niya nga sa samang ini nga pamaagi is na-appreciate sa Dios. For example, 'di ba sa Romans chapter 6 in verse 4, Oh. ang iyang pagkabanhaw, adun na siya dito ni ana nga bersikulo unsaong pag-appreciate sa Dios nga tinuod nga kita nga tawo is nakasabot unsay importance Sa or value sa pagkabanhaw. pagkabanhaw. Paglakaw sa bag-o nga Kinabuhi. Mauto, dili ang pagselebrar or dili Dili. ang pag-reenact. Dili. But diha sa kabago sa kinabuhi makita kung tinuod ba gayud nga nabanhaw. Yes. So sayang lang ang atong effort. Karon ang akong pangutana, Sister Lyken. Sa tanan nga ning tambong sa reenactment sa drama-drama sa pagkabanhaw ni Kristo, nakita ba sa inyong mga kinabuhi ang Yes. kabaguhan? Yun kasi yung panuyo niya. Yan. Ang katuyuan og ang tumong sa pagkabanhaw ni Kristo nagdala og new life. Nagdala og newness of life. Kabago. Kabago sa kinabuhi. Karon ang tanan nga nagtuo nga si Kristo na banhaw karong adlaw, ang akong pangutana, naghandom ba mo og naghuna-huna ba mo nga mabag-o ang inyong kinabuhi? Ila lang kataman lang sila. Mao na ang akong pangutana, mga kaigsunan. Kay ang pagkabanhaw ni Kristo nagdala og kabag-uhan sa kinabuhi. Unya, ang lisod pa kay kadaghanan sa nagsugat kuno karon sa kabanhaw ni Kristo, naay dalang tuba. Mga hubog. Hubog sa pagsugat. Oo, na ang uban naghudyaka sa unsa nga paghudyaka nga wala kay muti sa Dios. Mao ni mga kaigsunan, mao ba na ang purpose? Mao ba na ang panuyo sa pagkabanhaw ni Kristo? Dili na mao, mga kaigsunan. Another way of bugal-bugal na sadna. Another way na pod na sa pagtamay sa pagkabanhaw ni Kristo. So mga kaigsunan, ang tinuod mo ni siya. Ang tinuod nga si Kristo na banhaw alang ni adtungo sa katao nga nagtuo kaniya kung nakita ang kabaguhan sa iyang kinabuhi. Kay ngano, if any man be in Christ, he is a new creature. All things have passed away, behold, all things are become new. Karon nagtuo ka nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay. Unya imo pag yung gihimuan og drama-drama. Pero ang imong kinabuhi kahuman niini, kahuman sa maong reenactment, kahuman sa maong buluhaton, tuwa na pod ka, dala na pod ka sa imong manok ngadto sa bulangan. Tuwa na pod, nagdala na pod ka og longnik, grande, tuba ngadto sa imong mga pare, ngadto sa lain nga ngadto sa mga lugar-lugar. Unsa na po nasa imong hunahuna? Inom na pod. Unsa may nasa imong hunahuna? Di na mao, mga kaigsunan. Dili mao ang purpose sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang purpose sa pagkabanhaw ni Kristo, unas tanan, nagdala og kabag-uhan sa kinabuhi sa tao. Bisan pag tinuig, o bisan pag inadlaw-adlaw na nimo iselebrar ang pagkabanhaw, nga magsige kag drama-drama nga nabanhaw, mag-isa-isa ka diha kung sa na nga puti nga munyika nga nabanhaw, mga kaigsunan, di na makahatag nimo og kabaguhan sa imong kinabuhi. Ang tinuod nga magdala og kabaguhan sa kinabuhi sa tao, nga imong gihalad ang imong kaugalingon, nganha kang Kristo, gumikan nga nagtuo ka nga si Kristo, namatay tungod og alang sa atong mga sala. Diha nimo ipakita nga you feel. Yes. You feel what Jesus feel, mga kaigsunan, at that time. So, ang gusto ni Kristo, makita ang kabaguhan din ni kanato. So, mga kaigsunan, kung ang tinuod nga purpose o ang tinuod nga katuyuan
sa pagkabanaw ni Kristo nagdala og kabag-uhan sa kinabuhi sa tawo, mao may naisulat sa Roma 6:4. Dapat kitang tanan o kamong tanan nga nagsaulog sa maong adlaw sa pagkabanaw, maninguha unta nga mabag-o na ang inyong mga pagkinabuhi. Amen, amen. Maninguha unta kamo nga kanang inyong pagkinabuhi mahiuyon na sa kabubuton mismo ni Kristo nga inyong gisilibrar nga nabanhaw, mga kaigsunan. Diba? Kay sayang kayo, dako kayo mga kaigsunan og gunsa og pagbugal-bugal. Nagbugal, gitamay nato ang atong manluluwas niya na nga inyong ginabuhat. Yaga-yagaan ra ninyo. Wa mo makasabot sa husto og tinuod nga purpose ngano nga gibuhat ni Kristo. Kami nagpasalamat nga nabanaw si Kristo. Yes. Kay kung wala mabanaw si Kristo, mga kaigsunan, pagibasa sa Lyken sa ni 1 Corinthians chapter 15. Ayan. Verse 14. Ug kung si Kristo wala banhawa, naan kawang lamang ang among pagwali. Ug kawang lamang usab di ay ang inyong pagtuo. See? Mao ni ang among gipasalamat sa Dios kay wala makawang ang among pagtuo, wala makawang ang among pag-alagad sa Dios kay ngano nabanhaw ang among manluluwas nga si Jesucristo og kausara na siya mahitabo, mga kaigsunan. Sa pagkabanhaw niya nagdala kini og kabag-uhan sa among kinabuhi. Nagdala og kabag-uhan sa among mga kinabuhi, mga kaigsunan, ang pagkabanhaw ni Kristo. Daghan karon ng mga nag-angkon nga Kristohanon, daghan karon ang nag-angkon nga mga Diosnon, daghan karon ang nag-angkon nga relihiyoso, pero walay kabag-uhan. Wala tinuod nga nabanhaw. Wala mabanhaw si Kristo sa inyong kinabuhi. Inyong gihimo siyang patay kanunay sa inyong mga kinabuhi. Gihimo ninyong patay si Kristo. Nagtuo mo nga mabanhaw siya or nabuhi siya sa inyong kinabuhi matagtuig. Kaya nagtuo man mo nga namatay siya matagtuig, nga banaw po siya matagtuig. Pero wala man, mga kaigsunan, dili na mao. Kaya kung tinuod pa nga nabanaw si Kristo, nga inyong gialagaran nga Ginoo, na nakita na sa inyong kabaguhan, oy. Matagtuig yun. Matag-adlaw. Matag-adlaw. Mabita yun sa ingon. Unsay ingon ni Apostol Pedro, nga nagbilin na si Kristo og mga lakang. Nga angay natong sondon, pakibasa. Tunob. Nagbilin na siya og tunob, mga kaigsunan. Nga angay natong sondon. Unsa man ang tunob ni Kristo nga gibilin kanato? Ang pagkamatarong og ang pagkabalaan, mga kaigsunan. Wala niya ibilin kanato ang iyang kasakit. No? Wala niya ibilin, oy. Giako niya tanan. Wa gani ta pa experience habisag uban kay gusto mag-experience. Kay wala na gani, giako na niya tanan ang Isaiah 53. Siya nagpasan. Siya na nagpasan sa tanan natong kasakitan, sa tanan natong kagulanan, sa tanan. Siya na nagpasan ni ana. Wa nata niya pa experiencehan ni ana. Tapos karon mo ingon ka nga gusto ka maki-experience. Hala, sige. Pero kuwang manggani na ang imong experience. Di man na, gani na makaabot og say tawaganing wa man. Kaya ang gibunal sa imo, wa may kawit, way kawit. Nga, pagbunal, pagbira sa sundalo, dala ang unod. O nabay, gibunalan karon nga nag-reenact nga nadala ang unod. Nakita ang mga ribs, mga kaigsunan, wala. Nabay nag-reenact nga gibundol ang kilid sa bangkaw. Yan, gawas ang tubig ug ang dugo. Nabay, kay wala lagi makatupo. Kay wala. Bisag saon sa tao. Wala, bisag saon. Mao gani, siya na'y nagdala sa tanan. Nya karon ikaw gusto gyud nimo, nya ang uban pod mo okay ra pod nga dunay maghimo-himo niini, mga kaigsunan. Badlo nga in taon ninyo, oy. Pasabta in taon ninyo, tudluin ninyo og maayo. Pahibaluan ninyo og maayo. Itudlo ninyo ang insakto. Ayaw ninyo ayaw ninyo konsintiha kana nga klase sa mga practices kay wala gyud ang Dios malipay ni ana, mga kaigsunan. Nagabugal-bugal lang ta ni ana. And you know that. Yes, kabalo mo ni ana. Galing kay nahimo naman pud siya nga negosyo. Nahimo naman pud siya nga pagkakitaan, no? Napapagkakitaan man siya. So, mga kaigsunan, when money is involved, even if it is not correct,
even if it is not right, as long as there is money, Income generating. mana dia mga kaigsunan. It will continue. So, please, be true as a Christian. Kinabuhi na kita sa insakto nga pagkinabuhi. Ayaw na nato pag himo nga way gamit ning atong pagkakristohanon. Hapit na rabang pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan. Hapit na ang paghukom. Ano sa man nato i-correct kining atong pagkinubuhi, kining atong mga binuhatan. Na ingon ni Apostol Pedro, pakibasa ko. 1 Peter 2:21. Kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo usa ka panigingnan. aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Unsa man ang usa ka panigingnan ni Kristo? Nga diha sa iyang pagkinabuhi. Sumala sa giingon sa Biblia, gibuhat kita sama sa dagway sa Dios. O kung sa ang dagway sa Dios mga kaigsuunan nga dapat masundog nato ang pagkamatarong o ang pagkabalaan. Na mga kaigsuunan, anaa sa Episo, mga kaigsuunan, o 4, nga mao kini ang dapat nga makita dinhi kanato. Mao kini ang tunob ni Kristo nga gibilin dinhi kanato. Mga kaigsuunan, wala siya magbilin og panigingnan nga sundugon nato ang pagsakit sa iya, sundugon nato ang gihimo ni Pilato. Napa-enactment nung adunay Pilato nga maghugas kamay. Sundugon nato ang gihimo ni Pilato. Yan, di ba? Mga kaigsunan. So please, ayaw na, di na na. Tama na to nga adlaw. Tama na to nga panahon. Tama na to nga gibuhat ni Kristo kay wa nagyoy makahimo pa niya na nga lain. Ang ato karon ang hinungdan nganong gibuhat to niya. Ang purpose mo'y dapat mga kaigsunan nga atong sabton. Gihimo to ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Pero pastor, isakto tong mga puntos nga atong nahisgutan. Pero sa ato sab nga mga Kristohanon nga wala ta nagdala og mga cross, nagpasan sa literal ng mga cross, wala ta nagpalansang. Pero usahay dili nato ma-appreciate or dili nato ma-live ang purpose sa gibuhat ni Kristo dihang nabanaw siya because kita sa atong mga kinabuhi usahay dili mo bago. Adunay mga daan lang gihapon, wala pa gihapon na hukas nga mga pagkatawo. So in the same way pareha lang gihapon ta na diha mga kaigsuonan. Dili ta nga sila nagpas-ampas sila cross. Unya kita di iPod, wala pa di ito nagpabago sa mga kaugalingon. Pareha lang gyapon. Pareha na mga kaigsunan. So karon Sister Lyken, nagtuo ka, Kristohanon ka. Ingon ka nga, nagtuo ka nga si Kristo na namatay o nabanhaw. Pero ang imong kinabuhi wala pa mabago. Yes. So si Kristo wala pa mabanhaw. Patay lang gihapon diha nimo. Bisan kung nag-angkon ko nga Kristohanon. Yes, tanan nga Kristohanon nga nag-angkon, nagtukang Kristo. Samtang nga ang imong kinabuhi dili pa makita ang pagkabago, patay paghihapon si Kristo diha nimo. Mga kaigsunan. Sa karon, ayaw tuguti nga magpabilin si Kristo nga patay kay ngano? Kay kung dili mabanaw si Kristo, sayang ang imong pagtuo. Dili counted. Kung dili mabanaw si Kristo. Ang sa ingon ni Apostol Pablo, kung wala mabanaw si Kristo, kawang ang atong pagtuo, kawang ang atong pag-alagad. Unsa nga nga paagi aron mabanaw si Kristo sa atong kinabuhi, kinanglan makita ang unsa, ang kabaguhan, ang pagkabago, ang gitawag nga new creation mga kaigsuonan. Diha niya nga punto, nabanhaw na si Kristo kanimo. So, does it happen every day? Resurrection. Yes. Spiritually. Yes, it must. It should. Mga kaigsunan, nga kinanglan may tabo na. Nga adunay matagadlaw. Nay mga bago. Yes. Nay mamatay, nay mga mortified body. Ayingon ni Apostol Pablo. Patya. So every day adunay mamatay, adunay mabanhaw, constant siya. Yes. Okay. Abi na kung one time lang. Dili. So kinanglan kanato nga mga Kristohanon, makita pirmi nga si Kristo buhi.
Makita pirmi nga si Kristo, nabanhaw na diha ka na What if to. nadugay pa siya sa pagkamatay? O dugay siya na dugay siya na banaw. Kay ikaw naman. You will decide. Yeah, you will be the one to decide when you would gusto nimo banawon si Kristo. Okay. Oo, sa imong Sleep kinabuhi. lang muna. Kanang uban nga mo sige moingon nga, sige lang kay dako pa mang panahon. Sige lang kay di pa ko andam. Ang tinuod niya na ikaw ang nagbuot nga si Kristo. Patay. Dili pa mabanhaw sa Nga imo. di pa mabanhaw sa imo ha. Oo. Kanang naay mga Kristohanon nga di pa makabiya sa mga bisyo. Mga Kristohanon nga di pa makabiya Kay di pa sa daw mga kaya. kay di pa kaya. Ikaw may nagbuot nga si Kristo dili mabanhaw. Tapos pag abot sa matag tuig, tuwa ka dito apil-apil ka og pagpakpak kay nabanhaw si Kristo. Mali. Dili na mao. Mga kaigsunan. Di na mao. Ang tinuod nga pagkabanaw ni Kristo, diha mismo sa kinabuhi sa katao, makita ang kabag-uhan. Biblical. Roma 6:4. Mga kaigsunan. So karon sa atong kinabuhi sa tanan nga nakadungog, please, ayaw ninyo patyah, pabinlang patay si Kristo sa inyo makinabuhi. Banhawa na in taon ninyo. Banhawa na ninyo. Kay sayang ang inyong pagtuo. Kung si Kristo dili mabanhaw mga kaigsunan. Walay gamit ang inyong pagsingba-singba, walay gamit ang inyong ritual-ritual, walay gamit ang inyong drama-drama kung dili mabanhaw si Kristo. Nga kaigsunan. Og moingon ka kinabanhaw man karon si Kristo, di na mao. Dili na mao mga kaigsunan. Kaya ang pagkabanhaw ni Kristo makita diha sa tagsa-tagsa sa mga tao nga nagtuo, nag-angkon kaniya mga kaigsunan. Dili na nimo pwedeng may pakita sa publiko nga si Kristo na banhaw na kay nakay gibitay nga batang puti. Yes, so the power of the death of Christ happened kung tugutan ni sa usa ka tawo. Yes. Sa dihang mudawat siya kang Kristo sa bautismo sa tubig. Yes. Then the power of resurrection mo take place gihapon siya sa kinabuhi sa usa ka tawo kung iyang ialaw ang pagkabago. Pagkabago. So naa na ang mga power ni kana nga mga power existing. Ang kamatayon ni Kristo magkabaton og gahom dinhi kanato kung dawaton nato si Kristo sa bautismo sa tubig sa iyang ngalan. Diha mo take effect ang gahom sa dugo nga maghugas sa sala sa Pero tao. kung magpabilin lang kang apartado, dili mo siya dawaton or i-welcome. So magpabilin lang siya, mawala gyud siya sa imong kinabuhi. Wala mamatay si Kristo nimo kung di nimo siya dawaton. So automatic wala mabanhaw. Yeah, karon imong gidawat si Kristo. Namatay si Kristo para nimo. Okay, Gidawat take nimo. Take effect. Nagbautismo ka. Pero kahuman sa bautismo, kahuman nimong gidawat si Kristo, wala mabanhaw. Wa ka mabago. Okay. Wala nimo tuguti nga mabanhaw si Kristo sa imong kinabuhi. Wala nimo gialaw ang resurrection. Wala. So unsa may gamit? Wala, sayang kay ngano sa ingon ni Pablo. Walay gamit ang atong pagtuo kung wala mabanhaw si Kristo. Klaro mga kaigsunan na? Nasa to. Everything has been prepared and everything ginhatag na ni Kristo. Ang pagbulutan ani sa ato mga kaigsunan. Sa tanan nga ning dawat kang Kristo may pagtuo kang Kristo pero mabago ang kinabuhi. Inyo ra gyapong gipatay si Kristo. Inyong gipabilin nga patay si Kristo sa inyong mga kinabuhi. Mga kaigsunan, gusto ninyo mabanhaw si Kristo? Bag-oha ang imong kaugalingon. Nagsaad man si Kristo nga mutabang siya kung andam ka nga magpabag-o niini mga kaigsunan. Mao ni ang purpose, mao ni ang tuyo sa kamatayon o sa pagkabanhaw ni Kristo. Dili nga kanang drama-dramahon nato. Sa may gamit na ng drama-drama mga kaigsunan? Ingon ganing drama-drama, di na tinuod. Drama-drama ra gina mga kaigsunan. Wag yun na'y mahimong maayo ka na to. Wala. Wala gahom. Wala na mga kaigsunan. Di ka dili siya makapabago sa kinabuhi. Dili. Mga drama-drama. Kanang drama-drama, di na makapabago. Di na. Di na. Nakadugang. Nakadugang sa sala. Mga kaigsunan. Nakadugang sa sala. Kanang imong pangumulga. Pangalawat nimo. Nga wa ka magsusi sa imong kaugalingon na biblikal. Nakasala ka mga kaigsunan. Ayaw basta-basta nga diha oy. Tunulan ka og tinapay niya nga kag diretso.
Ayaw igsoon. Di na mao. Pagsusi sa imong kaugalingon ingon ng Biblia kung takos ka nga mudawat nini. Kay kung dili sa ingon nakasala ka unya unsa pa? Mamatay ka. Maluya. Ang uban magkasakit, ang uban maluya mga kaigsunan. Susihag yung mayo. Pero wa kay naangayo pagkaon, wa kay naangayo pag-inom. Pwede ka mo kaon, pwede kang mo inom. Basta nasusi nimo ang imong kaugalingon. Og ang uban pod murason adi ko mukaon niya na kay di ko takos. Oh, sabi kana. Di ko mukaon kay dili ko takos. So kanos aman ka mahimong takos. Mao pud ang akong argument. Kanos aman ka mahimong takos samantala gitagaan man kagigayon nga pagsusi. So kung nasusi mo ang imong kaugalingon, sa may mindset ana kaya. Unsa? Sa naman nato. Unsa man nga klase sa mindset nga mo lagi na nga dili lagi ko takos. Do nagpasusi na ako pero ang preconceived kasi sa ako dili gid ko takos. Kung nagpasusi na nagpasusi ka. Na, buti nun giangkon na nimo. Nangayo na ka sa Dios ang pasaylo. Nianang takna, takos ka. Takos ka nga mo dawat. Ngano nga ado na magyapon instances nga. Pero recall man gani mo nga di galagi ka takos bisag na ngayon kay trabaho na nas kaway. Pero ang bantayanan mo ni. Sige, paano? Kay natakos na ka nang takna. Hingkaon ka nya ning inom ka o nya pagkahuman, balik na pud ka. Hingbalik na pud ka sa mga butang nga kabalo ka nga kini dili makapatakos nimo sa dugo ug sa lawas ni Kristo. Imo na pud na. Every when ka dapat mag-remember. As often as you can. Yes. Asing ang Biblia. As often, pakibasa. Kung gusto nimo matagadlaw, imo na. As often kasi. Mga kaigsunan. So, kung imo na siyang buhaton, gusto nimong adlaw-adlawon, nasa imo ha. Yes. Rest often as he eat this bread. Ayan. So wala man mag-ingon nga tinuig or dinumingo or binulan. It's up to you. Yes. Nasa imo nga. Pero kung gusto nimo nga mahimo gid ni siyang memorable sa imong special sa imong life, special nimo dili pud nimo himuon na lang nga kananaang himuon na lang pud nimo nga mura og common na lang. Common na lang. Kasi pag common na mo sa kabutang, wala na siya importansya. Wala na siya importansya sa imo ha. Di na siya special. So mga kaigsunan, we believe that Jesus died. Yes. We believe that Jesus rose from the dead. Namatay siya ug nabanhaw siya. Pero gusto lang namong i-correct nga kining kamatayon ni Kristo ug ang pagkabanhaw ni Kristo dili pinaagi sa atong mga ginabuhat karon sa kadaghanan nga drama-dramahon. Ang pagkamatay ni Kristo adunay dakong kahimuan sa kinabuhi sa tawo sa pagluwas o pagpasaylo, paghugas sa atong mga sala. Amen. Sumala sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma 6. Kung ato siyang dawaton diya sa bautismo sa tubig sa iyang ngalan, mga kaigsunan, nag-take effect ang gahom sa dugo ni Kristo sa paghugas sa mga sala sa tao. Yes. Pagpasaylo. Og ang pagkabanhaw ni Kristo mo take effect kini siya diha sa kinabuhi sa usa kaning dawat kang Kristo sa iyang kamatayon kung iya nang gipabag-o ang iyang kaugalingon. So malausab sa Roma 6:4 mga kaigsunan nga ang pagkabanhaw ni Kristo nagdala og pagkabag-o sa kinabuhi sa usa ka tawo mga kaigsunan. Ba? So salamat sa Dios sa iyang dako nga gugma og sa iyang grasya mga kaigsunan nga padayon ang atong mga pag-aalagad sa Ginoo atong i-correct, i-insakto nato mga kaigsunan. Kinahanglanon nato unsaon nga paagi nga kita makaingon nga tama ang atong pag-alagad ug pagsunod pinaagi sa pagsubay sa mga pulong sa Dios. Kay wa gani kay pagsunod sa pulong sa Dios, wa gani kay pagtuon sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Lisod ka makasubay sa insakto. Ang tao kung sa tao lang ka magsalig no, maglahi-lahi. Magbuot-buot raman. Magbuot-buot raman ang tao sa inyang gusto. Depende lang sa ganahan sa tao. Muna. So, klarohon nato ng atong pagsunod. Kay sayang ang atong pag-alagad, sayang ang atong pagkakristohanon. Sayang ang atong pag-angkon-angkon nga Dios nun ta, nagalagad ta kang Kristo kung wala mahitukma
Wala mahiuyon diha sa mga balaod o sa mga pamaagi nga gusto sa Dios nga atong buhaton. Amen? So salamat mga kaigsunan, salamat sa tanan nga naminaw. If you have more clarification about these things, as we have said, sa matag panahon kami muingon, samtang kami ni adiri, just text us, invite us for a Bible study o a sharing about the Word of God. Kay basin pod kami ang sayop o aron makasabot sad mi mga kaigsunan. O kung kamo pod ang nasayop, makasabot sad mo ug makurik nato ang tanan ug sunod kita. Ug unsay insakto, dili kita magsunod-sunod sa tradisyon sa atong relihiyon. Kay kining atong relihiyon, mga kaigsunan, pakyas na, way lili na perpekto, samaran na tawo nga way perpekto. Pero ang pulong sa Dios hingpit gayon, perfect nga magadala kanato sa tinuod nga pamaagi. Dalaygon ka o Dios, salamat Ginoong Hesus sa mga pulong mo nang ining kahaponon among nadunggan. I-bless kaming tanan nga naminaw o gang tanan o Dios nga natinguha nga makabaton sa kamatuoran. Ikaw maggiya kanila nganha sa imong dalan o Dios. Panalangini ang matag-usa ug manghinaot kami nga ang imong gahom magarest diha sa ilang hunahuna ug sa kasing-kasing. Salamat Lord, giyahi sila sa tanang higayon. In the name of Jesus Christ we pray. Amen and amen. Hangtod sa sunod Domingo, kami nagaingon. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Sons and your daughters.